karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Mahal, bisan ng saon, dili ko kumpulan nga magtanaw sa busay. Salamat, mahal ko. Pero mahal, mahimo bag mo hangyo? Mahimo bag mo anita din sa panahon sa adlaw? Ha? Mahimo ba, mahal ko? Mahal ko. Dahibaw ka gyud nga. Dili ako makatubang sa adlaw. Pero, doon nagitingali tambal ka na mo sakit, mahal. Ay, kabala ka ha? Mangita ko tambal para ana. Tambalan ba? Ayaw. Oh, mahal. Dili mahimo ang imong ipanulti. Laing kining akong sakit, mahal. Ha? Pero, naibaw na ba sila si Lula o si Nanding bahin sa mong sakit? Nga doon na kay allergy sa adlaw. Okay naman sila. Naibaw man sila nga doon yung mga tao ngayon, ana. Igo ng pila ka tao nga suod di mo nga mahipaw-pahin sa akong sakit, mahal. Pero, ayaw na kinig ipanulti sa laing tao, haba? Labi na sa mga mananampal. Ha? Pero, nga naman, mahal. Mahadlo kang mapatambal? Mao ka na nga kong problema, mahal. Kay mahadlok ko nga mupakita og mananampal. Pero, mahal ko, ayaw ka bala ka. Ako na ang mangitag paaging mamaayo ako. Sige. Kuya man sa tumpog suntak ka. Basin maunsa pa ka. Kalimti na lang ang akong sakit. Buabot ra ang higayon nga magkauban kita kanunay, mahal. Okay na ni ako, mahal, uy. Hala? Mahal? Nanasa ba ang mga aninipot? Nalupad na sila, mahal. Mahal, abi ni mo, ganahan di ko mag-uban na ng takanunay. Dili ka na mahimo, mahal. Mahal, Maragsama ta og gusto. Ako usap. Gusto ko nga ikauban ko ikaw sa tanang taktak, mahal. Apan, kana ang dili na ko mahimo. Og, nagdugo nga ko kasing-kasing tungod di anak, mahal ko. ha? Pahimudsan lang una nato kining atong panagkita. Pinaagi sa dam ko. Haba? Sige, mahal. Kontento na ko ini, dini sa tumbusay. Kaninda sa mga kahoy dini, oh. Labong kaayo. Klaro, bisan gabi eh. Ug ang mga buhak sa bitong dapita, oh. Mao ka na ang paboritong buwak nga imong ibutang sa mundunggan, mahal ko. Di akaw na, ha? Kuhaan ko ikaw og buwak nga ikabutang sa mundunggan. Pelya, manihapon na taday. Ay, nagtuwa kog manok, ay. Paborito din mo. Bisayang manok ni Nak. Belya. Belya. Sa man nagikaut di mo. Sa man nagikaut di mo si muli, o day. Lo yung sa man na. Day. Uy. Lain pa po anin niya. Uy, mo kalit maghagok. Ala. Sa man duha ka. Uy! Mura ba nagduha ka sa mad nga lingin? Nga naa sa liog ni Belia? Belia. Hunungan ng pagkot-kot na imong liog. Uy! Nagdugo naman na! Belia. Asti na, nausan naman ni anak ka. Uy! Nanasan na katong na sa diyang balik. Ano man ni, bebe, ako ning klarohon ko noon sa nasabad siyang liog. Ay, mura man pinaakan. Murag pinaakang iro. Pero, hala, huwag ka niyo pa akis si Bilyag iro. Mao nga mura na ni siyang iro. Ahoy!
Narabisa na magitingali ni utok sa kong anak. Oy, Madam Claudia. Ni ana sa kamam. Nagmata na sa biyahe mo. Unsa man ilmo? May pagkaon kang giandam para namo. Nada. Gipandaman ka mo ni Agaong Luis. Aron dili na mo manghilabot sa mga tao nining tapita. Mayo. Muna ko sa pagkaon nimo, Claudia. Lakaw na, Madam Claudia. Kao na dito. Andam na ang inyong mga dugo. Ayaw pagbuot kun ani pa ko dinhi sa sala. Hain si Luis. Milakaw siya. Ayaw pa makaktigwang. Wa man ko mamakak, Madam Claudia. Ato sa iyang kwarto si Agaong Luis. Dito ko gikan. Apan wa siya dito. Hain ni mo tagwi ang lawas ni Luis nga natog. Nahibaw ko makikita na sabsiya kang Christina sa damgo. Og tungod ni ini, hingpiton ko na ang akong katuyuan kang Belia. Ayaw ka nagbuhata, Madam. Ayaw pasuka si Agaong Luis, Madam Claudia. Ayaw pagbuot! Kung may buhaton man ko sa mga tao sa ubos, sa kini ni Luis. Sulti siya ni anak kung mauli na siya. Dako kining problema. Dako, yugayo. Ako na tanahon ang lawas ni Agaong Luis nga natuog sud sa aparador. Di alam buwak nga gusto kayo ni mong ibutang si Mundunggan. Hala, kaputian na mahal. Mo na'y buwak nga Rosal. Kaumot ining buha ka. Sige. Ako na'y ibutang si mong walang adungkan, ha? Sige mahal, ibutang. Kana. Bisamot ka katahom, mahal ko. Salamat, mahal. Dali, mahal. Mato ta ditong dapita. Ha? Pangpang na ka ng garpita, mahal ko. Hala? May bahay man sa ibabaw sa bungtod, mahal. Baw ka na ang balay nga tisa, mahal. Nalimot ka ba? Bahay nga tisa? Ay, tuod. Mao na ang atop sa bahay nga tisa. Dali na, mahal. Manuroy ta ditong dapita. Sige, mahal. Gabi naman kaayo. Matog na ko eh. Unsa na? Marsiti na yung na sige og agik. Uy, nagmata na sabday siya. Nalasiti na yun. Bisan unsaon siya yun. Ako ganilion siya kwarto be. Naunsa baka ni bata. Nagpasakan tingali siyang uyab siyang kwarto. Nakatog ba kong kadiyot ganina da. Dinay, kaya mong gipasod din. Hala, naunsa man ning ako nga po. Nagsige man ni katawa. Nagdamgog tingali ni siya. Mahal. Wana, nagdamgog yun ay ng bata. Ug iyang uyab ang iyang gadam. Be, ako ni pukawon, be, kay basin og mula ko sa urom ning iyang kalipay. Hoy! Hoy, Tiray! Tiray, pagbata! Naunsa bang ka? Tiray! Tiray, pagbata! Mahal? Itawag ka na si mong apuhan, mahal. Sige, mahal. Papaulit na ko, ha? Ugma na sab. Sige, mahal.
Naibaw ka na sa agyanan. Oh, mahal. Pag-amping, mahal. Ikaw sa bahal. Pag-amping, ha? I love you, mahal. I love you, Luis. Si Elmo. Iya kong gipukaw. Oh, Daday, pagmata pa ko. Oy, Ay, la. Pagmata. Ay, nagbata na ko, la. Ay, Uy, ay, nagbata na tuod ka. Magkauyog, uy. Nung sa mga bata ka, usog ba kay ka makatawag? Ika. Ay, lula sad, uy. Ang, nanuri mami si Luis sa busay. Nagdamgo di ay ka nga nanoroy mo. O ya, nag-usaman mo sa inyong pagpanoroy. Kapati man imong katawa. O, kuan. Nalingaw lang ko. Nanakop mig mga aninipot. Unya, gibutangan ko niyag buwak sa dunggan. Buwak sa donggan. Wa, magkay buwak sa donggan. Sa lula, uy. Uy, ikaw ba naunsa magkatinay? Bisan unsa naman lang ng imong madamguhan? Tempa, pero lala, may buwak yun to, uy. May buwak ang gibutang sa kudunggan si Luis, lola. Sabi Tinood may lagi. hain man ang buwak ba? Ngawa man. Di mo. Wala, Sige mo na, to, sige na kataog na pagbayad. Ay, unya na gudla. Tempa, may pauli naman sab si Luis sa ila. Ha? Lagi, may naman ako tubig laha. Kadalit lang. Nawa na. Wa na dyan. Naana dyan diferensya sa utok ni Stenay. Agaw, Luis. Pagmata. O siya nahita mo, Elmo. Agaw, si Madam Claudia, nangita ni mo. Nga naman. Ughain naman siya karon. Wa man kanya higit eh. Kaya wa masab ko musulti nga. Niya ka matuog sod sa dakong aparador. Doa, milakaw siya. O si Bilya ang tumong sa iyang lakaw. Unsa? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo kaman, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.